Katinawan sa pagtuong Katoliko. Tulumanon sa mga pangutana bahin sa relihiyon. Pagpadayag sa lahing opinyon sa pagtuo. Bayloay sa nagsumpaking interpretasyon sa balaang kasulatan. Kini ang Katinawan sa pagtuong Katoliko. Maigsoon mayong gabi ni atas sa atong tulumanon nga atong Katinawan sa pagtuong Katoliko. Doon ay panultihon sa kaalam, non potest esse diutonum qui non subis veritas. No reason can be lasting when truth does not rule. Way pangatarungan nga mulungtag kung waas kamatuuran ni pasukan. Si Jesus mingon, pabilin mo sa akong mga pulong. May baw mo sa kamatuuran, ug ang kamaturan magaluwas kaninyo. San Juan 8, tudling 31 atos 32. Nagadapit kami kaninyo, mga igsuning atong tulumanon, nga madawat sa tao mga pakisusi, mga pagpambit, o mga pangutan na may tungod sa doktrina sa Iglesia Katolika o sa mga bahin sa balaang kasulatan nga gusto natong ipambit ngadto sa uban. Niya atong ablihan kinis pagampo. Sa samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ginoong Diyos lang itong amahan, pinagi siya nga ni Jesus kinsa mingon, San Juan 16:23, unsa man ang iyong pangayoon sa kong amahan nga maayo, gamita ako ngan, ug dili ka mo balibaran, matod pa ni Jesus. Lang itong amahan, Yahweh, nangamuyo kami, nga pinagi siya nga ni Jesus nga mga nakatagi kami kahayag ug danag sa pagpaambit ug pagtuon nining imong balaang pung sa kasulatan alang sa among kaluwasan. Nga mo sang ipangayo ang panabang ni Santa Maria Birhen alang sa kalinaw sa kalibutan. Kay daghan na mga nason nga miulbi ang gubat ug libong nangamatay both partes sa mga naggubat daghang nangamatay. Nagka mga bata ang nakalas, mga babae, mga tigulang, gawas sa mga sundao nga nagharong sa pagbinayluay mga armas ug moderno ng ginamiton sa gubat. Ginoo maluoy ka, kaluoy kami hatag ang kalinaw ug sinabtanay ug pag nagtait sa mga tao aron nga madugtong ang tuyo nimo nga dias kalinaw masangyaw ang maayong balita sa kaluwasan. Kining tanan among gipangayo sa ngalan ni Jesus sa panabang ni Santa Maria Birhen. Amen. Sa ngalan samahan sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Uban ako si Brad Aling Bacalso, usa sa nailang kugihan kayo sa Catholic Lay Minister sa San Jose Parish Church, Tabunok, Talisay City, Philippines. Malipay kayo mga pare kay mga bukid o mga lumulupyo sa kabukiran, malisod na paglusad sa patag pagsimba, pero pinagi sa kasulugan sa pulong ang mga Catholic Minister dito sa mga kapilya magbukas sa kiniusang pagampo, mga lawitong espirituhanon, mga pamalandong sa buhing pulong sa Diyos, pagpambit o magdasa sila Eucharistia nga human na konsegrahe sa simbahan. O sa mga barangay, naduosad sa mga pare, aron sa pag-offer sa pagpakumpisal kanila sa mga tao aron mandam sa pagpakalawat. Kaya sa dili pata mo padayon ato sang recognition sa nganlan nato sa San Mateo 21:22. Itugyan sa gobyerno niya, sa gobyerno ihatag sa Diyos, ang iya sa Diyos. Muna atong i-recognize ang Talisay City nga gipanguluhan ni Mayor Sam Gulyas sa Kabatanon nga madamguhon kayo nga matuman yun, daghan sang katumanan sa mga proyekto niya ngadto sa mga kinalayan yung barangay sa Talisay, sa Bukid, sa kinatumiang barangay sa Bukid sa Talisay, Dungaling. Barangay Manipis. Manipis. Tapul. Yes, Tapul. Kanya
kada Huwebes, one at a time, doon siya sa mga barangay. Daan na mga serbisyos, mga doktor, nurses, na ang tambal, dental clinic, o doon ay mga doktor siya nga maminaw sa mga problema nga nakahasol, nakagubot, tingali sa mga utlanan sa yuta, nga mga isilag counseling, ikan sa mga abogado nga mukuyog ni Mayor Samsam o mga counselors ngadto sa mga kabarangayan. Niya nadawat sa Mayor ang mga awards tungod sa iyang pag-alagad sa mga katawhan sa mga kabus, ang Asia Pacific Luminar Award usa ni ka dakong kahugpungan sa Nations of Asia nga nakalantaw sa talisay sa pagpanalipod sa katawhan panahon sa COVID-19. Dawat niya Asia Pacific Luminar Award ang Seal of Good Governance tungkol sa iyang serbisyo alang sa mga kabus o mga pag-alagad, ilabi na siyang aksyon agad nga doon ay profession iandam niya nga kuno na mga kabus nga madug ospital resitahan way kapalit tambal mabayran sa aksyon agad niya doon ay mga aksidente, mga simbakulang, doon ay mga hangol na samdan madug ospital tanan na assume ni Mayor Samsam bayranan sa mga tambal. Ug ang Talisay City College way bayad ang tuition ng mga batanon eskwela nga makapili og kurso ya human sa mga 4 ka tuig maghilak ang manginikanan tungod sa kalipay tungod kay ang ilang nagasto plitir gitaos mga batanon nilang anak og mga baon pero way bayad ang eskwelahan. Kini dako kayong kalipay sa mga Talisaynon nga mga batanon nga di gyud makabot sa kolehiyo makatiwas sa mga kurso sa college pinagi nining mong eskwelahan. Nya nadawat sa Mayor ang mga award sa Youth Care Development. O gibulikan sa siya sa Vice Mayor nga mo si Vice Mayor Chuy Asnar. Ligdong buutan nga tao niya mapailubon o nagpadasa siya mga proyekto ngadto sa 22 ka barangay. Sa niini mo ang pag-atiman, paglantaw sa mga dengue fever nga mahibawan dayon tungod sa mga personnel nga yang ipada o lakip na sa mga tulda, motorcycle with sidecar ug uban pang ikabulig sa mga barangay captains. O uban sa Vice Mayor, siya nangu sa council nga gipanguluhan ning musunod nga mga councilor sila si Digol Golias, niya Maning Cabriana, Rodi Cabigas, ako ning pagumangkon nga kugihan og minatagon kayo. Danilo Caballero, Gail Restauro, Ferdi Rabaya, Tony Rocky Bass, Alicto Bacaltos, Dexter Daan, V. Ilanan, si Pina Consial, ABC President, automatically member of the council, o si John Restauro sa Iski. Mao ni ang hugpong o dako kayong tabang sa mayor o sa councilors. Kanya, ato sang greeting sa atong amigo nga si Brad Sulping Algiri diya sa San Fernando. Kauban siyang asawa nga dali kay siyang matandog o kadangpan sa mga kaigsunan nga labi nagpagkinahanglan na sa suliran, labi na sa mga tambal uban pa. O ato sang greeting o paybaw sa atong mga higala nga nagampo sad para sa katinawan sa pagtabang sila si Emily Albano, Cesar Lindes, Fi Barino, Lito Barino, Jan Tan, sa Osana Religious Educational Supply, o si Emily Cabrera, Loli Ilaya. O diya, doon ay nangutana na to si Brad Alex Basing, nakanto na makani siya. Ngayon naman itong mga libro, Brad Sok, nga naguluhan o armadura de pena, katinawas pagtuo.
Kining mga libro ha, brad, na ni karon sa ma-display sa Archdiocesan Book Center. Kung matubang ka sa katedral, lapit sa doon ay museum building. Silong na ay Archdiocesan Book Center na di ang atong Armadura de Mena, katong usa ka nalangkob sa ka libro ang pito ka mga topics. Yung katinawas pagtuuno, nasad ang kaagis mga santos, argumento bibliko, taming, o nasa Defense of the Catholic Faith English version sa katinawan sa pagtuo numero 1. Naiwanto ninyo sa Archdiocesan Book Center na imuhangop ninyo mabiabi nga mo si Brad Juanito Juanilio Bernaldo, ya si Lorena Gabini, si Annalyn Hilbolingo. Yan, pinumdum na sila nga doon ay mga order sa laylay mga lalawigan, matawgan ang ilang telepono, ang ilang landline 032 morning numero 253-3642. Balikon na to, 253-3642 morning landline. Yang ilang cellphone numbers morning musunod 0935863951. Morning matawgan niya mo tubag sila o inyo bang ilamang ipada ang mga order ninyo ngadto sa dapit nga nagginahanglan. Kini mo nga tong mga pahibawog pasalamat niya ato ding paminahon si Brad Aling Bacalso sa mga na ila nga kugihan nga Catholic Lay Minister sa San Jose Parish Church, Tamunok, Talisay City, Philippines. Brad Aling Bacalso. Daghang salamat, Brother Sok. May gabi kanimo ug may gabi usab sa tanan nga naminaw karon sa Kabisayan ug Mindanao. Kutob sa abuton sa atong Sibya, sa atong istasyon DYRF 1215 sa dial sa atong mga radyo. Nya ato ipabaw sa atong mga kaigsunan live ta. May pwede search niyo sa DYRF Facebook page. Nya pwede sad sa personal account Aureliano Aling Bacalso. Daga na nagtanaw karon sa atong Facebook personal account na si brother atong kauban lay minister si Brad Arnel Linita nga kulihan sad kayo niya. And dinanis tabunok mong puyo karon to nas Minglanilla. So may gabi diha Brad Arnel. Nya si Brother Rudy Monteroyo diha sa Magaway Talisay City, Cebu ni karon nagtan-aw. Si Berlisa Rio na asa nagtan-aw sa atong live karon, Brother Sok. Nya si Bakjun Bacalso atong pagmangkon diha sa Blacau. May gabi kaninyong tanan o sa tanan gayud nga nagtan-aw labi na sa atong mga kaubang lay minister diha sa Pintuyan Southern Leyte, si Brother Nemesio Amper niya sa atong kauban sad nga si Brother Jerry Abakahan. May gabi diha Brother Jerry kugihan sa kay lay minister na atong mga kauban niya. Brother Sok, ato ron hisgutan may tungod sa unang ang mga apostolis nga unang katawhan nga gipili ni Kristo. Nya atong may bawaan niya sa atong pagtulunan, atong simbahan, nag-ingon nga si San Pedro may unang Santo Papa diha sa atong iglesia. Unsa may basihan na nato diha sa Biblia, Brother Sok, sa Biblia ba o referensya ba? Palihog kuno patinaw, Brother Sok, kung unsay basihano nato nga nganong ang atong simbahan, ang Iglesia Katolika Apostolika Romana, nag-ilaman nga si San Pedro mayo ng Papa. Palihog kuno, Brother Sok, patinaw. Ang atong patinaw ipandayag niini agig tubag unas tanan gikan sa Sagrada Scriptura, balang kasulatan. Kay ang kamatuoran sa Dios, the highest truth of God,
is the word spoken by God. Ang labing hataas sa tanang kaalam ug kamatuoran mao man ang pulong sa Dios. O gikinahanglan nato nga mo tumanta sa gisulti ni Kristo San Juan 3:34 ang akong nga pinialan magabutyag sa pulong sa Dios. Muna nga yun sa nato pagkaibaw nga kini si San Pedro mahimog yung unang pangulo sunod niya, sunod ni Kristo. Kaya wa may apostol nga nataga niya nining pribilehiyo as the foundation of the church. Nga ningon mas si Kristo, ikaw Pedro ba to? O ngay babaw ning ba to, pagatukuron ko ang akong iglesia, nga gangaan sa kamatayon, gangaan sa hadis, paglutos o pagpamatay, dili makadaog sa akong iglesia. O kanimo ihatag ko Pedro ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Himong itugot din siyuta, itugot sa langit. Himong idili siyuta, idili sa langit. Kanimo ihatag ko ang mga Yahweh sa gingharian sa langit. Ya, wa ta makaamgo nga kanang pagkasulti ni Kristo dunay gihapin nga baruganan kung kamatuuran gikan sa daang tugon kung unsay nangatan sa tao nga mapilian sa Yahweh sa gingharian sa Dios. Muna mabasa ni nato sa Ebanghelyo o karon arita sa tukma nga gipahinumdum sa Old Testament. Ang mabasa nato morning Isaias kapitulo 22 tudling 21-22. Isaias Uluhan 22 tudling 21-22. Huwag akong suluban siya sa imong sapot, baskugon ko siya sa imong bakos, itugyan ko ang kagamanan niya siyang kamot. Siya mahimong amahan sa lumulupyo sa Jerusalem, siyang pangulo sa balay sa Judea. Kay ang Yahweh sa balay ni David, igabutang ko siyang abaga, ug siya makabukas, walay makasira, siya makaabli, o siya makabukas, walay makaabli. Kini ang gipahayag sa Dios nga mahimong amahan, mahimong pangulo sa balay sa Dios sa Judea. Kini balay sa Dios gisgutan nani sa 1 Timoteo 3:15. Ang balay mao ang iglesia sa Dios nga buhi. Ang society kon congregation founded by Christ, ang kapunungan nga gitukod ni Kristo, nagalangkob sa mga apostoles, mga tinunan, o sa pangulos ng apostoles, labos tanan mo si Kristo, o dayon mo si Pedro. Nga kung matagan kay Yahweh, siya mo'y pangulo sa balay, kung iglesia sa Judea, kantong itukod ni Kristo. Muna mahimo siyang pangulo, matod pa sa naiskutan. Ngunya, siya mo dumala sa iglesia gitukod ni Kristo. Siya diha nga si Kristo mo balik, mo kayab na balik ngadto sa langit ng amahan. Sa kapruiba niya na ang unang sa pagano na gidawat sa iglesia sa Jerusalem, si Pedro mo nagdawat. Niya ang unang konsilyo sa anyo 50 dito sa Jerusalem, ang dakong lantugi ug lales, kay gitugot man ang lantugi ug lales para sa pagpalugdang sa kamatuoran. Nga gilankuban ni Bernabe, orador, San Pablo lantip kay kaisipan, ug ubang mga apostoles. Pero human sa anong lantugi, ang nipakanaog sa kumo si San Pedro, niya gisigundaan sa obispo sa Jerusalem, kay dito man himua ang maong konsilyo sa Jerusalem nga ang obispo mo si Santiago Jacobo mo sa na settle na yun ang maong problema o nakayusa tungod sa liderato ni San Pedro nga mo'y pangulo sa simbahan. Niya ka ng pangulo sa simbahan, sa malas kasasyan, gitawag nagpapa, kunamahan, kay mo may gisulti sa Isaias 22, versikulo 22. Kanaingon nga ang Yahweh, ihatag niya ng tawhana, ibutang ko siya nga baga,
ug siya ay makabli way makasira, siya ay makasira way makabli, ug nga siya mahimong pangulo sa balay sa Dios, iglesia nga gitukod sa Dios diya sa Saudia, nga mo ng Iglesia Katolika. Naaba ng Iglesia Katolika na nga sa San Marcos 11:17 nga akong balay pagkatawgon og alang sa tanang kanasuran. Ang balay sabton sad nga balay sa pagampo the building, the place of worship, pero primarily ang kahugpungan, kapunungan nga gitukod ni Kristo nga muna nga lang iglesia o ang mangulo niya na hatagan niya Yahweh o pagganganlag amahan niya pangulo sa iglesia diya sa Judea. So, klaro nga San Pedro mo yung unang papa, unang pangulo, o kay gitawag og papa, gitawag og amahan sa Benicia. Mahimo siyang amahan sa mga lumulupyo sa Jerusalem na sa Isaias uluhan 22 tudling 21. Mo natong tubag niya gilig-o na sa ginganlan natong history. Uy, katuhuan ba ng history? Katuhuan na sa Kaalam 8 versikulo 8, kung gusto ka mulapad ang imong kahibaw, tuni ang nangagi kung kasaysayan. Kay masangkap ka sa kaalam, sa may paghukom, o gusab sa paglantaw sa unahan. Learn history. Mo na nasulti sa libro sa Wisdom chapter 8 verse 8, kapitulo 8 versikulo 8, patuhon ta kasaysayan. Muna atong tubag sa may pangutana nga gipadangat na dawat dungaling bakaso nga atong gitubag karong gabi una. Salamat kayo. Daghang salamat Brother Sok sa imong patinaw sa issue karon nga atong napunitan. Nasa tayo laing napunitan Brother Sok nga sige balik-balik diya sa Facebook akong ma-monitor nga lalis lagi may tungod nagisgot man ta karon og iglesia kung katawhan sa Dios kay ang issue niya is hain man ang mag-una ni ini ang pulong sa Dios o ang iglesia kung katawhan sa Dios. Mo na nga ang uban naglibog pa og unsay una gayud nini ang iglesia ba kay ang uban nag-ingon sa sulti nga ang iglesia may naguna. Unya ang uban sad moingon nga ang pulong may naguna. Kay diha kuno sa Juan 1:1 ang sinugdanan mao man ang pulong ug ang pulong nahimong tao niya awahin ang iglesia mao na ilang pasyanan Brother So. Pero sa ato gayud ipasabot unsa gid ani nga naguna ang pulong ba sa Dios o ang iglesia ba? Paliw ko no Brother So. Ang kaligunan o kamatuuran nga atong mabasa sa Malang Kasulatan, paghubad nining verbum Dei. Kining verbum Dei, Latin words man verbum nagpasabot og pulong. Yang pulong na hubad sa duha. Pulong sa kamatuuran, the words of truth. Pulong na. Pero kanang verbum Dei as a person, si Kristo man na, gitawag masyag ang pulong. Sa kasinugdanan diyan ang pulong. Ang pulong kauban sa Dios. Ug ang pulong maong Dios. Muna si Kristo, the verbum Dei is Dios. Na kanang pulong isgutan diya Dios na siya mo si Kristo. Muna nga kanang pulong nga mag-una ginas tanang binuhat. Kaya naman sa Salmos 23:6. Ang tanang mga butang, langit o yuta, nagahimo pinagi sa pulong. Mga pulong nga litukon sa Dios, Salmos 23:6, pinagi sa pulong sa Dios nagahimo tanan mga butang, mga makita ug dili makita, ang pulong mo'y nagalalang kaniya. So kinsa nang pulong nga maglalalang? Verbum, mao si Kristo.
unsa ng birbom sila yung pagkasulti, words of truth, mga pulong sa kamatuoran. So maguna gini siya, pero ang simbahan kay diha naman na sa plano sa Ginoo, diha naman na sa salabutan sa Ginoo. So nadungan na niya ang iglesyang iyang itukod diha sa plano sa Dios. Marang mingon ta nga hay may naguna ang iglesia kang pulong ba, ang tubag ang pulong, pero diha na masad sa plano sa Dios. Uban kaniya sukad suway sinugdan nga ang iglesia doon ay ulo. Si Kristo mong ulo sa iglesia, so diha na ang iglesia sa plano sa Dios sukad sa pagtungha sa Dios. Naway sinugdan nagway katapusan. Manya na-realize na katong pangingon na ni Jesus, ikaw Pedro ba to? Tukuron ko akong iglesia. As congregation or society, mao na ang kahugpungan na nga paganganlan o alang sa tanang kanasuran. San Marcos 11:17, ang ingan sa iglesyang itukod ni Kristo alang sa tanang kanasuran. Sa English, unsa man ang alang sa tanang kanasuran? Catholic. Ingon si San Pablo, Gaius hospes meo salutat vos, it universa ecclesia, universal church, Catholic church, pareha na siya, Catholic church or universal church, mo na ingan sa matuong iglesia ang itukod ni Kristo, nga dungan sa pagkadiha sa Diyos o pangilangit o giyuta, dihan na nasunaw na sa Ginoo, niya na-formalize na, naugman na, o ipakita, diyan ingon si Kristo, ikaw Pedro ba to? Tukuron ka kong iglesia. So verbum as the person of Christ ay guna gina siya sa tanan nga gibuhat niya nga makita og mahikap, pero kanang maong iglesia gitagik na sa salabutan sa Ginoo nga kana Catholic para sa tanang kanason. So unsa na pagtubag ang verbum as Christ, the Word, God who has no beginning and no end, ahead of everything, ahead of all creatures. Pero the church, as the plan of God, is already enriched in the mind of God and realized for the establishment of the church, magkadungan gina. Pero sa pagpatungha sa iglesia, nga doon na mga pangulo, doon na mga membro, naulay na sa pulong. Kay pulong diyan naman, wapang langit o yuta. Muna atong tubag sa may pagkutanan ni Brad Aling Makalsong, siyang napupo, pero ato nagi tunaan pagayo, unsay kahulugan sa verbum. Verbum Dei, the word, means Christ. Verbum, word, means the truth, or words of Christ. Bahigon na to, ang tag-iya sa pulong o ang mga pulong. Manang tubag sa pagkutana. Daghang salamat, Brother Sok. Pero sa dili pa ta mga to, Brother Sok, sa lain nga issue nga atong tukion karon, ato sa greet si Brother or City Councilor nga atong kumpare si paring Rudy, City Councilor Rudy Cabigas sa City of Talisay. May gabi pare Rudy, okay, kada programa na to mong sunod jugas itong programa nga payagan og katinawan sa pagtuong Katoliko nya si Brother Jerry abakahan nga tuwaron mag-standby sa kanasuhan karkar may video brad atong kaubang minister nga kugihan sa kayong tao nga bukid nya si Janelle man siya may video dahil Janelle niya akong pagmangkon sa si Bakjun Makalso may gabi diya niya Brother Sok, ang sunod nga issue nga atong tukion kaya nahuman naman to nga ang pulong yun may laguna din ari na sa tasa gisuatan sa pulong, ang gisulatan sa pulong kanang ginganlan og Biblia niya ato sa tukion hay may laguna niya na ang Biblia o ang simbahan kung iglesia. Paliho ko no, Brother Sok. Biblia as a book comprising the Old and the New Testament
and the only components is 72 books, 45 books in the Old Testament, and 27 books of the New Testament equals 72. So ang naghipos siya na nangita sa mga basahon nga na tipigan sa nagalalayang panahon, lalayang mga dapit, gisunda na sa simbahan o gipangita. Dunay kalibuan ka libro, mga linukot nga ang giswatan, mga panitskanding, uban pa, libo. Pero ngayon simbahan, kinahanglan ato ning agagon. Ibutang na to ang Espiritu sa atong atubangan. The Holy Spirit dwells us. Yeah, we will pray to God. So, ang nahitabo, nga katong libo ka libro, ang daang tugon, 45 ka libro. Yeah, 27 ka libros bagong tugon, 72 ra, dili usa ka libo. Yeah, mo nang inspired and true books of holiness or book that contains the Word of God. Mora siya ang nganlan nato o Biblia. Sa Latin, Biblum, singular, libro. Pero daghan na, Biblia. Yang iyang article, ta Biblia. Ang hubad na, the books, sa ito padaghan na, mo ng libro. Nga lagi lang kuban sa daan, o bagong tugon, yang daang tugon, 45 ka libro, sa bagong tugon, 27 ka libro. Sa tuwing 200, nag-una, pagtapok ang Old Testament. Sa mga usa ka gatos o kapin, human mosakas Kristo sa langit, natigom na sad ang bagong testamento nga 27 ka libro. So linamdagan ug tinuod nga basahon nga naangyod ang mga pulong sa Dios alang sa atong kaluwasan ug ang gahom sa simbahan nga mo'y muaga kanato sa pagtultol sa dalan ug pagtudlo kanato sa tinuod nga pagtulunan the church. Why? Tungod sa gisulti ni San Pablo, si Kristo maong ulo sa iglesia. Ang iglesia mong iyang lawas. Og si Kristo mo'y magaluwas iyang lawas, iyang luwason iyang lawas, nga mong iglesia. That is very emphatic and very important passage. Nga nung kita magpasakop sa matuod ng iglesia, kayo sara ka iglesia, ug ang ulo niya na mo si Kristo. Ug ang lawas sa moong iglesia, kita nga katawhan, mga binunyagan nga naasakop sa matuod ng iglesia, pagaluwason sa Ginoo, provided nga nagpuyo tas buutan nga kinabuhi, wa magyagaw-yagaw magpakasa. Kung nagkasa, magani, mubalik sa Ginoo, maghinulsol, yan ang pasiluon. Aron maipon pagbalik sa lawas ni Kristo nga iyang pagaluwason. Mara duling nga ito ikapambit may tungod niya ng puntuha. So sa ano pa nagunag yun ang iglesia o sa iglesia brothers o kaysa gisuwatan na sa pulong nga mao ang Biblia. Indeed mo, kanang libro nga material na nga comprising Old and New Testament, doon na nag-una ana ang naghipos, ang naghubad sa pinulungan nga Hebreo, Aramaico, Griego ngadto sa lingwaheng masabot na ang simbahan man, the church man mo'y nagahimo niya na, mo'y nagatunol niya na sa kalibutan sa Biblia na kumplito na sa bag-og dagtugon yabot sa mga usa ka gatos kapin Anno Domini na ang Biblia nga gitunol sa simbahan ngadto sa kalibutan kanatong tanan. Sa ato pa ug ato ng tinambano na pagsulti brothers so kung maghisgot ta og pulong sa Dios, una ang pulong kaysa iglesia, pero maghisgot na sa ta nga ang gisuwatan sa pulong nga mao ang Biblia, una sa dang iglesia. Natural, ang libro pawahay na gina sa naghimo sa libro ang naghimo sa libro pero dili iyang kaugalingon kaya kana mga pulong sa Diyos, iya man na sa Diyos. Nga pulong ni Kristo, iya man na ni Kristo. Ang iglesia igor mamitapok ug miafirmar nga kining nga pulong nga tinuod nga pulong sa Diyos. Muna nga, the authority that really declares to the world nga kana tinuod nga pulong sa Diyos, katuoan nato, muna hingon sa Agustin,
kunwa pamuingon ang simbahang Katoliko nga kining Biblia gisudlan sa pulong sa Dios. Dili ko modawat niini, pero kay gisulti man sa Santa Iglesia nga di masayop, ako ning gidawat. Mo ni pong San Agustin. Og sa dili pa ta brother so kato sa ni acknowledge si Janelle may gabi Tio niya og Brad so naminaw rin sila si brother Jerry sige ka paminaw yes kanso kanan asuhan karkar niya brother so ang ato lang sang issue kanina sang atong mga kaigsunan nga sige og ining issue na as Facebook nga ug atong paminahon murag yung sakto gyud murag ug wa ta magtuon gyud murag sakto gyud paminahon kay lagi kini lang igpapahulay kay igpapahulay kuno kay si Constantino gyud mo ay nag-imbento niya ng pahulay sa adlong Domingo dili ang Dios kay si Kristo kuno Sabadista dili Katoliko so mao na ilang issue brother so ato ni usayon brother so kung sa but pasabot niya na nga Constantino mo kuno nag-imbento sa pag-ili sa Sabado ngadto sa Domingo ang rest day na to so palayog na brother so Say-say og mupahayag sa katinawan sa maong issue ato sa recognition nga ang Catholic Faith Defenders Cebu Chapter nanguluhan ni Brad Adam Ampere ito sad si Brad Jeffrey Kilyusa dito si Brad John Porca dito si Lito Palen og dito sa Kukuyog niya mo na nga magadto na mo sa Batuliti ka niya dong sa Bernes sa Pitsasais City og Sabado sa Septembre niya the whole day of Saturday nahimo gyud ang apologetic seminar nga nahug sa ngadto sa Organization Catholic Faith Defender Chapter sa Batuliti. Ya atong giyukbuan og hatagan og dakong pagtagad ang tulo ka ministro sa Dios sa pag-alagad sa katawhan sa Batuliti puwerteng daghanang manimba sa Domingo lang daan 18 ka misa diya sa simbahang dako yang adto sa mga kapilya laing dapit gi-adto gyud sa mga pare pagsaulog santos nga misa ang nanguho sa mga pare Monsignor Marnito yang apelido si Bansig brilliant kayo ipamsanon sa kayo nga pare Monsignor Marnito Bansig niya iyang kauban si Father Feme Gorotia niya ilang batanon sa kauban si Father Franklin Maranga so busy kayo ng mga pareha sa pagatubang sa mga giginanglan sa katawhan sa Diyos mga espirituhanong pagkinahanglan ilagay ang gitubag. Yan napilit sa mga Catholic Faith Defenders among them diya sa Batuliti ang nangulo mo si Brad Eulogio Monte Carlo Jr. siya na presidente sa nika ligdong buutan huwag mo nang ipili sa mga tao kaya diya sa pagka-Catholic Faith Defender kinahanglan doon ay hiya sa kabuutan kamaong mo pailob sa pagtuon o kamaong mo puyo sa kinabuhing Kristohanon o mantigo sa motubag sa mga pangutana mo ang ilang pasiuna sa tarpaulin I cannot claim myself true Catholic if I cannot defend the Catholic faith. Dili na mo ang kunon nga kami mga tinuod nga Katoliko kung dili kami makamo mo patinaw sa pagtulunan sa Iglesia Katolika. Marang kudos at salamat at congratulations ni Brad Eulogio Jr. Monte Carlo o greetings sa nato ni Brad Boy Angko usas mga ministro, Catholic lay ministers. Malikta ni Brad Aling Bakatso. Sa to'y
Pagkata na bradaling atong giibiyaan katong atong igpapahulay. igpapahulay nga sumala pa din na sa Facebook atong gasigig balik-balik aning issue ha brother. So Okay lang kay kinahanglan mo gina. ato mang sang kinahanglan tubagon kay ang mga kaigsunan nato nga wapasan kadungog sa tubag kuyaw kay ligas sa pagtuo brother. So nga kuno lagi ang pahuway sa mga Katoliko ang gaimbento ani nga Domingo mao si Constantino nga dili gyud si Kristo kay si Kristo may pahulay kuno sa Sabado paleho kuno brother. So Kana si Constantino iyang span of time sa iyang pagka-emperador. Kana kung emperador, grabe na kay King of Kings. All the nations of the world are subject to the empire. Empire is a kind of nation, but it comprises so many kingdoms and so many nations under it. Ubos sa maong ngalan na itong imperyo. Nga si Constantino, emperador. Mo na ngalan naghari is mga hari kanya to. Ang span of time niya mga 238 to 323. Mo na iyang panahon sa pag-existence sa kalibutan. Pero ang atong simbahan nagtudlo ng daan nga dunay kausaban sa igpapahulay. Gikan sa Sabado nga Saturday, Sabat, gipahunong sa Ginoo tungod kay way nakatuman. Tungod sa Exodus 31:14 patiya bisag kinsang magbuhat sa adlaw ipapahulay. Way pasananon nga paghimuon ang paglakaw ipon na nimo among silos usa ka kilometro. Way mga buhat bisag unsa nga buhaton. Patiya dunay tayo sa katawo nga tilabi ang gutumas pamilya na may bugas pero may kalungag. Muna namunit siya kahoy sa adlaw Sabado kay maglungag. Isakpan siya giguroy pagsaylo sa Wall of Jerusalem. Kay sagrado mo kay ng Wall of Jerusalem. Pagsaylo dito gibato na buak kong Siyagit ng taong asawa, what kind of law is this? Nga ang pagpatay o tao, gaan ra kay pagpamunit o kahoy. Namunit nito, ikisusugnod, gipatay. Yang ilang pagpapatay, justified. No, this is not the law of God. Siyagit taong mga tao, siyagit mga babae. Muna ningon ang Ginoo nga way nakatuman. Nasa San Juan de City, 18-19, ang balaod ni Moises, balaod nga gihimo sa inyong magbabalaod, way nakatuman. Yasig papahulay nasa Nehemias 13:18, bisan ang inyong katigulangan, way nakatuman sa adlaw ipapahulay nga Sabado. Sa Ezekiel 20, versikulo 20-21, bisan ang inyong mga batanon, wala katuman sig papahulay nga Sabado. Way nakatuman. Grabe kabugat. Si Jesus, usas mga biktima sa ilang measure of law. Kay sa adlaw Sabado, day babayeng sakit og cancer, iayos Ginoo. Niya di tao sud sa sinaguga kung kapilyas mga Hudiyo, isudlag yawa. Gihingin lang ni Jesus ang yawa adlaw Sabado. Puwerteng sukua sa pangulo sa sinaguga. Unsa ka? Tinuod kang magtutudlo nga gipada sa Dios. Dili ka tinuod kay mong giyatakan ang balaod sa igpapahulay. Imo ning giayo ning tawhana nga nasudlag yawa. Niya day batanon nga 35 ka tuig edad ang iyang paglakaw kamang kay bakul man siya. Nangutana si Jesus, unsa may imong tuyo, anak? Kung tuyong makalakaw ang tako Ginoo. Tindog, kalakaw na ka. Kalakaw, adlaw Sabado, suko kay sila. O sanay ka buhat nga dili maayo. Nga iwan nagbili ang iyong papahulay. O natingon na Ginoo, wa ba mo may bao? Nga karong adlaw nga ako nga mahan nagbuhat. Ug ako nagbuhat nasa Juan 5, 17-18. Karong adlaw nga ako nga mahan nagbuhat Sabado. Ako sa nagbuhat. Wala, tungod kay way nakatuman, iabot ang panahon nga the statement, which is a judgment by God the Father, pahunungon ko ang iyang mga Sabado ng papahulay. Pahunungon ko. Nana sa Oseas 2:11. Pahunungon ko. Unsay pong Ginoo sa iyang balaod. Nasa Ezekiel 12:25. Kung musugo kay ko tumana na,
ayaw nagidilatar, ayaw langan-langan na pagtuman. Kung musugo ko tumana na. So na yung ginapahunungan na. Ya, doon na mo padayon na. Iya na tao. Dili na sa kabubuton sa Ginoo. Kaya na sa Isaias 14:24, ang akong gitinguha matuman. Nga akong ginahuna maayo. Tumanon. So, wa na nila tumana. Gisulti sa Ginoo. Ya, si Jesus, so, sumala sa Hebrehanon 4:8, kung si Jesus naghatag pagkapaulayan, dili na maghisgot og laing adlaw. Lain ang adlaw. Muna sa pagkamatay ni Jesus Biyernes, Sabado, ang mga Hudyo, pag-abot sa Sabado na mahulay pa. Pero pagka Domingo, mauna na ang kaibungan. Kasi pagkabanahon ni Jesus, 40 ka adlaw siya kuyog-kuyog, wa naman siya musuod sa sinaguga sa adlaw Sabado. Sa mga adlaw ni suod ang Ginoo, sa tigumanan sa mga apostoles, adlaw Domingo, sunod Domingo, suod atong 41 katuig, dito ang atong Ginoo. Puting dipayas mga apostoles nga, Sunday assembly. They prayed and worship Christ, and Christ visited them personally. Muna nakingon sila, balaan ng adlaw. Kisa nagsulti si San Pedro, 1 Pedro 1:13, ang pagkabanhaw ni Kristo, naghatag ka natog bagong kinabuhi. Ang pagkabanhaw ni Kristo, naghatag natog paglaom nga di matarong. So, muna nga, kanang adlaw ha, pagkabanhaw ni Kristo, mauna ang bagong kinabuhi sa kaluwasan. Bagong kusog sa katawhan sa Diyos. Muna sa daang tugon, gituman, dias bagong tugon ng tagna. Leviticus 23:29, ang unang adlaw sa simana, adlaw ng igpapahulay, adlaw nga igsisimba, adlaw nga dili magbuhat og buhat nga trabahong bugat. Unang adlaw sa semana. Unsa naman unang adlaw sa semana? Domingo man na. Sa usa ka hubad sa Griego, sa talitapos ng adlaw igpapahulay nga mong Sabado, misubang bagong adlaw nga mong Domingo, ang lain nga igpapahulay. So Domingo na igipuli. Dili na Sabado. Muna, kaduna ko'y pangutana nga hangtod karon wa gyud matubag sa ko mga amigo na ko mga defenders of SDA, mga pastor sa SDA, nangutana ko, Brad, kung makabasa gani ka sa tubag sa kong pangutana, mabasa sa Biblia, mubiya ko sa Catholic Church, jiwin ko ninyo. Bayon siya man ang pangutana hasok, human mabanhaw si Jesus, doon na ba tayo mabasa nga doon ay apostol nga nagpahulay pa sa Sabado? Human mabanhaw si Kristo. Nga doon natin mabasa nga ang mga apostoles na mahulay pa sa adlaw nga Saturday. Do not forget, human sa pagamanhaw, do not forget mga apostoles doon na bay ni pahulay sa adlaw Sabado after the resurrection of Christ. That is it. Awag yun ang katubag na, kaya man tayo mabasa. Human mabanhaw si Kristo doon ay apostol nga ni pahulay sa adlaw Saturday. Kaya Domingo naman ng ilang assembly na sa Buhat 20 City, kada udlang unang adlaw simana. Domingo man na, nagkatigom kami. Naghimo kami pagtipik-tipik sa tinapay, mo man ang misa, pagsimba, o gihimo sa namong pag-apod-apod sa mga halad para sa mga kapos. Sa 1 Corinto 16:3, mo gyapon magtigom kami sa unang adlaw simana. Aron tigumon sa namo ang kulikta nga ihatag para sa mga kapos. So, una ng adlaw sa semana. That is Sunday. Mga gipuli. Muna nga dili na Saturday. Nga naman, huwag ito ng badayonon, atong gi-alsa, atong kusog o galamhan, pagsupak sa kabubuton sa Diyos Amahan. Oseas 2:11. Ang Diyos Amahan mingon, pahunungon ko ang iyang mga Sabado, kuning papahulay. Pahunungon. Siya nisulti. Huwag ito ng badayonon, ma-question ta sa itong how obedient we are to the order and command of the Lord. So dili si Constantino nag-usab sa igpapahulay kay mapagay siya matao, diha naman ng simbahan nga nag-alagad na sa kabuuton sa Ginoo nga ang Sabado pahunungon pulihan sa adlaw sa pagkabanhaw ni Kristo nga maong Domingo. Yeah, brother, so sa ato pa, mapangutan na nato pagayo nga
ngano ug unsa may essence nga katong mga Israelitas na mahuway man sila Saturday kun Sabado. Nya ug unsa say ngano sad sila nga unsa man say nakapahimo nga napa-essence ba nga nganong Domingo ang gipahuway na sa mga Kristohanon. Mauna nga mauna sa naangay nga isgutan, Brother Sok, nganong Domingo gyud, nganong sa unang panahon nagpahuway sila og Sabado, do nagihinungdan nganong nagpahuway to sila Sabado, ngano sa hinungdan nga ang mga Kristohanon nagpahuway na og Domingo, Brother Sok. Ang mga apostoles nagpahinumdum nilang tanan nga ang adlaw Sabado gibalaan tungod kay usa ni kahandumanan silang kagawasan gikan sa Egypt. All Jewish people, Israelites, people of God, were enslaved in Egypt for more than 400 years. Kaya pagguwa nila natol nga adlaw nga Sabado, ug isip nilang memory to be recalled, memory of our freedom. And that is Saturday. Muna ilang dip silang muna. Ikaduha, muna nga nagpuhat ang Ginoo sa unang kadlaw sa tanang mga butang sa kalibutan ug sa ikapito kadlaw may pahuway siya. Diya ka ng adlaw o pa may kalendaryo. Kaya that was time of creation. Wa pa'y kalendaryo. Ang kalendaryong una nga recognized by the world. That was 4,241 before Christ. 4,241 before Christ. Diin maning isa may nagbuhat ining kalendaryo. Mga Egyptians, 4,240 sa tulayo pa kayo. Gikan sa creation. Pag humaghimos Ginoo unang kadlaw ikapito, pahuway siya ang dumanan sa paghuman sa creation. Mao nang gigamit sa ato mga igsoon nga mga SDA nga muna yung duha ka katarungan. That was the last day after the creation. Then God, ang Diyos ni pahulay, hindi mo nakapuyon na Ginoo pero just in memory of accomplishment. Kaya kaduha, katong pagkagawas nila sa Egypt, it was also Saturday. Memorable kaya sa mga Israelites or Jewish people of God. So mo na ang tubag ngano nga gipahulayan, gibutang ang papahulay ikapitok adlaw sa simana na maong Saturday. Pero ang unang adlaw sa simana sa pagkabanhaw na ni Kristo ang hitabag gibugaton San Pedro misulti sa 1 Pedro 1:3, ang pagkabanhaw ni Kristo naghatag natong bag-ong kinabuhi. Ang pagkabanhaw ni Kristo mo naghatag nato og paglaom nga di matarong. So muna, bag-ong kinabuhi, bag-ong paglaom, tungod sa pagkabanhaw ni Kristo nga siya buhi kanunay, ningon, ako magkauban kaninyo kanunay. Kada adlaw, hangtod sa kanang kahagturan, magkauban ko kaninyo, and the Holy Spirit dwells in you forever. Ang Espiritu Santo uban kaninyo, hangtod sa kahagturan. Muna ang ato'y katubag sa atong mga pinanggam mga igsoon may tungod sa igpapahulay. Nga pahunungon kaya na, pahunungon, matod pa sa Ezekiel 12:25. Nga kung mingon ng Ginoo nga, pahunungon na. Kaya siya nagsulti, ayaw yuswag, pahunungon na. Muna ang atong katubag sa mga tanan. Daghang salamat, Brother Sok, niya sa dili pa ato rasaning i-acknowledge ug recognition din si Brother Glenn Kimod. May gabi diha, Brother Glenn, niya Brother Sok, nana sa ilaing issue nga kinahanglan sa hog lagi ni og kanang mga issue ba nga balik-balik ba, Brother Sok, pero tan-aw na po mga isog kayo nga diha sa Facebook nag-issue may tungod lagi nato sa mga Katoliko, labi na kaning issue may tungod ni Rebulto og Santos. Kay matod pa nila basahe ko diha sa Biblia nga
diha sa simbahan kung templo sa Dios naabay dagway sa tao, dili katunong kirubin, Brother Soap. Mao na ilang usa sa mga isyu nga ato sa unahon pag sulbad, Brother Soap, kaning isyu may tungod nga doon na bagyo kunoy larawan din ha sa templo nga dagway sa tao. Tingali ingon sila nga na dagway sa kerubin, pero ayun ang dagway sa kerubin, dagway gid sa tao. Mao na ilang pangutana, Brother Soap. Siya na lapsus lingua ko diri kay usan na sila ni kuyog na to si Dong o Brad Julius Lawas. Pagkanindot siyang testimony of his life sa pagrally na mo o sa seminar na iskutan gyud unsa kapait sa iyang pakigbisog pagpangita sa matuon nga tinuan. Primarily sa Katoliko siya binunyagan, pero na-influence mo siya sa Seventh-day Adventist. Niya ikaduha mo nang iya yung involvement sa Baptist Church, kay ganahan na siya musangyaw with the doctrines and also the love of the Baptist biblical passages. So ganahan kay siya, pero napalgan gyud niya ang kamatuoran nga ang simbahan nga gitukod ni Kristo moong Iglesia Katolika, moong nagunas paghatag kanato sa balang kasulatan sa tibuok kalibutan, ug naanay daghang nga santos nga mga Katoliko timaan nga makaluwas yun ang maong pagtulunan. So mao na nga nalimtan ako na Dong Julius Lawas, buotan kayo ya. Usa ka batanon nga kinasingkasing yun ang iyang pagtestimonyo. How did he find the true way to Jesus and to the salvation through the church? Kanya, yes mo, tubag tatong pagkutan na dungaling sa itungod sa larawan. Larawan mo nung nga bagyo ko na larawan sa tao diha sa templo sa Dios. Ang una duling nga may hibawan na to nga ningon ang Diyos, ako mo ang Diyos ug wanay lain. Dili ka magsimba og lain gawas kanako. Dili ka magbuhat og linilok nga kinulit og tinunaw nga magkinulit sa bisan unsan dagway, kay ako Diyos ang nga bubuan. Ayaw ka mo pagluhod og pagsimba kanila, kay ako Diyos nga bubuan. Una nga, dili gyud may maghimog larawan kay gidili na sa Ginoo. Sukong Ginoo niya na, mo na ilang mga katarungan. Was lang masayon nga dunay duha ka klaseng larawan. Larawan sa mga Dios ug larawan nga balaan. Ug nangutana bata doon na bagay altar sa Ginoo nga dunay mga larawan, ya dunay say dagway sa mga tao nga gilarawanan na. Nasa Ezekiel 41:18-19 ato ni basahon. Og dito na ni sa sulod og sa gawas sa Templo Jerusalem. That was in Jerusalem. Only one temple of Jerusalem. That was in Jerusalem. Na diay dakong templo na altar. Og kini hinimo uban sa mga kirubin. Narawan sa kirubin nga hinimog kahoy nga palma, ug usa ka kahoy nga almag italiwad-an sa duha ka kirubin, ug tagsa ka kirubin may duha ka naong. So pagkaagi nga di asin naong sa tao. Naigilarawan na naong sa tao nagatubang sa kahoy palma. Usa sa kilid ug naong usab si batanon nga leon. Kining batanon nga leon nganong niapil ni wa gid kalibutan og kini basahon. Kung buhaton na basahon natong pinadayag 5 bersikulo 5, ang leon mo usa ka simbolo ni Kristo as the King of Judea, and he was called the lion. Pero dili lion nga kining literal ug bangis, kundi leadership ni Christ and protection of His people. Sa pagkaagi nga di naong sa tao nagatubang sa kahoyng palma, o sa kilid di asa naong sa batanog leon paingon sa kahoyng palma. So kanang pangutana kung doon na ba yung mga linilok nga larawan sa templo sa Diyos? Yes. Doon na may larawan sa tao? Yes. Kinsa man yung dagwayas tao na sa 2 Sari 23:17.
ikaduhang libro sa mga hari, Kapitulo 23:17, gisugo sa Diyos si Usa to destroy all the images and statues of Diyos and idols. Himo ni Usa, dag mga sundao, dugmo ka na. Ang naas karsada, mga larawan sa mga Diyos, dugmo ka na. Pagawag nila sa unahan doon dakong monumento, nangutana ang mga tao, mga sundao niya, mahal na hari, na may monumentong dako, iapil ba niya na mo bungkag guba sa mong monumento. Ingon ang hari, pagawatan na siya, kinsa may tag-iya niya ng mong monumento. Balik na yon. Balik sila. Monumento ang mong naibawan. Mahal nga hari, ang monumento larawan sa tao nga balaan kun santos nga taga-Hudiya. Larawan sa balaan nga tao kun santos nga taga-Hudiya. Unsay pong sari, ayaw naghilabtiwa na ilabot. Nahipanulungan si kinaanman nga Bira Sapientia Nobit Distinctionem in Similaribus. Bira Sapientia Nobit Distinctionem in Similaribus. Sa ibot na nga, ang tinuod nga kaalam, makailakas kalainan sa duha ka managsamang butang. O, di ay larawan sa mga Diyos, dugmo ka na. Pero di larawan sa balaan nga tao, ayaw nagdugmo ka, wala ilabot. So, muna nga, ang matinuod nga, malamon makaila sa kalainan sa duha ka butang nga daw managsama. So, doon ay larawan gipahimo sa Diyos, doon na. Basa na to sa Exodus 25, 18-19. Ngayon ang idaw kang Moises paghimo og linilok ka larawan. Larawan sa dagwes kirubin. Niya ibutang ni sa halaran. Kahon man tong larawan. Murag kahon. Niya masikakilid ibutang larawas kirubin. Na panahon nga ikaw magampo, makadungog kas kong tingog, di ka kakita nako. Pangidaa lang, diingi ka ng tingog. Muna nagkiksulti, usa kay gayon si Moises, nagkiksulting Ginoo na dungog niyan tingog si Ginoo. Pero hay man Muna niya ito siya sa halaran, katong Holy Tabernacle. Diya sa kilid, nakita niya, ang duha ka kirubin nagdungan og buka ang baba. Nagsulti sila nga ang tingog ug pulong sa Dios nga nagkigsulti kang Moises gikan sa duha ka baba sa kirubin nga linilok og larawan. Muna nga gigamit sa Dios among larawan sa pagkigsulti ni Moises. Unya gigamit sa Ginoo ang milagro sa diyang gipasipalahan ang larawan nga gipahimo niya ni Moises. Asa mabasa na sa 1 Samuel 6:19, ug ang Holy Tabernacle, itong kahon sa balang kasabutan, gibugal-bugalan, pasipadan sa mga taga-Betsemes. Ilang ipatiran, gusto nilang likuatan ang pultahan o makita kung sisod, ug nangamatay. Sa karang hubad sa King James Version Cebuano, bugna 70,050 ka mga tao. Puti naghana. 70,050 nagamatay. Murag pandemya. Mo nang gikastigo sa Ginoo. Og ang iyang larawan nga gipahimo gidasa dako kayong templo ni Dagon. Ilaban dako gitupad lang ang larawan sa gipahimo sa Ginoo. Nahagba ang larawan ni Dagon, naggupok. Og ang mga Pilistiyos na yun, unsa man nakaingon ninyo, may linog. Ingon ang mga tao, gitupad magun ninyo ang larawan nga gipahimo ni Yahweh. Mo na gidugmok kay dili na tinuod. Dios na. Mo na mga tao nagsimba, akong gihimo ning larawan kidukulit nako ug niatubang ako, ikaw akong Dios. O gagi ampuan ang larawan na nga gilan niya nga Dios nasa Isaiah 44:17. Dili na mao. Ezekiel Leviticus 26 kanang mga larawan sa Dios ako nang dulumtanan. Pero ang larawan nga balaan tahura na ninyo. Nasa mabasa na nasa Ezekiel 28:18. Katong mga sagrado nga dapit ug sagrado nga mga butang hatagin niyo og pagtahon. Ug kadtong dili mo tahon niya na sunugon ko sila. O mo ni kastigo sa Ginoo niya itong mga magpasipa sa mga balaang larawan nga gipahimo sa Dios. Dili man to Dios. Katong Baal, Belfior, Diana, Jupiter,
Astaroth, mga Diyos-Diyos na sa dos sa Aunos Hari 23:5-15, mga ngalan sa mga Diyos-Diyos: Baal, Belfior, Diana, Jupiter, Astaroth, mga planeta, buwan o adlaw gisimba nila kana mo'y buhat sa pagsimbag Diyos-Diyos. Kaya ilang gisimba usaman kalarawan nga wala o dili giila sa Diyos. Pero ang larawan sa mga balaan, o naagid ipabawas Ginoo nga mabot niya ang panahon nga akong magkaway, magdana og martilyo og maso, dugmuko nila ang akong makinulit nga larawan, sunog nila ang balaang simbolo sa akong templo. O si naanay mabasa niya dungling hapit atong oras. Di ba, Brother Sok, sa Oh. dili pa tayo na mo tapos, napamtay tayo dagang sigutan, ato sa i-acknowledge ni Brother Sok nga ato na i-recognize. So, niya man natong Vice Mayor sa Talisay City, si Richard Chuy Fernandez Asnar. Nagtanaw rin nato sa atong programa, Brother Sok. Naminaw sa atong programa, then nagtanaw sa atong Facebook Live. Mamayang gabi diya, Vice Mayor Chuy Asnar. Honorable Choy Fernandez Asnar, ligdong ubutan, matinabangon kayo sa 22 ka mga barangay sa Talisay, way undang ang iyang pagtamod o pagpangandam sa mga panalipod sa mga sakit nga peligro diya sa mga 22 ka barangay sa Talisay. Choy Asnar, Choy Fernandez Asnar. Niya si Jaime Dimeritor na sa nagtanaw, Brother Sok, sa atong programa niya. Doon naman tayo 2 minutos ang nalang abilin, Brother Sok. Nga recognition sa atong managers DYRF Radyo Pwersa, si Father Filmar Castrodes, Father Filmar Phil, nga ligdong kayo buutan mapabsanon doon na sa programa sa DYRF, mga tinipik sa pulong sa Diyos, pagkanindot, pagkaundanon, makahatag og pagdani sa atong kasing-kasing sa pagdawat sa mga pulong sa kaluwasan. Pinagis pagbatbat ni Father Phil Castrodes Filmar nga manager sa DYRF ug sa atong mga engineer si Dudong Lapi, si another engineer si Julius Kaputulan, nga mayo kayong mo hanay nga mabati ang atong tulumanon sa Kabisayan ug Mindanao, ang katinawan sa pagtuong Katoliko. Uban ni Brad Aling Bacalso, kining inyong higala ug igsoon, Brad Sok Fernandez, manamilit kanyog tagbo tapuhon sa atong tulumanon, katinawan sa pagtuong Katoliko.